Mas guwag yun tong himasag Bible. Kapitulo, bersikulo, unsa na? 1/3 of the world's population is Christian, pero sad to say daghan kayo ang mga ignorante sa Biblia. Makabuang manggod na. It's a lie. Dili ni pagpangdaot ngadto sa uban kun dili pagpahinumdom nga ato ng ablihan ang atong mga Bibliang gipang abugan. Tinulat ra man nagtawo. Then nganong mutuo man tag balita og dyaryo? Yes, tao pero minanduan sa balaang espiritu. Lain ini sa ubang libro kay kini dunay gahom sa pagbag-o sa kasing-kasing nimo. Nakasulay kag skip sa pagkaon, di ba wala kay kusog sa pagbuhat sa mga trabahoon? Maong di nato mabiyaan ang atong mga bisyo ug kaluyahon kay wala man tay basa-basa sa iyang pulong nga mao ang pagkaon pang espirituhanon. Kung doon na kay panahon, atong basahon ang iyang pulong.